Sa paglingkod na unya sa katungdanan ni President-elect Rodrigo Duterte, malaumon ang pipila ka mga Bisaya nga mulambo usab ang mga Bisayang awit o syempre ang mga Cebuano artist. Si Luan Merundina sa report. Dili ikalimod nga halapad na ang mga dapit sa nasod nga na-urbanized kun malambuon. Dungan sa paglambo, inanay usab nga naapektuhan ang kultura. Kini ilabi na ang pinulungang Bisaya. Apan ang bandang Istorya Isla naumol bunga sa sense of pride o dungog sa pagkabisaya. Tinguha sa grupo nga pukawon ang daw nahikalimtan nga kasaysayan. Kaya bisa ako, usay maguna-una ko in English na ba? Di na binisaya, di ba? Usay mo explain ko, bisa, karon ga explain ko nimo na English nga words nga sagol, no? So, pero so asa naman ta ana? Kung kalimtan nato, mawala na atong pagkabisaya. No? Daghan kay no? Mawala na ba? Karon labi na karon nga daghan kay call centers, Ang fine arts teacher sa usa ka unibersidad sa Negros Oriental, kinsa mo'y vocal sa banda ang nagsuwat sa kanta. Siya usab ang mida sa rhythm drums. Uban kaniya si Rocky Gapol nga mo'y lead guitarist. Nagtudlo usab siya og musika sa kabataan sa dakbayan sa Dumaguete sa Negros Oriental. Si Oswald Singson, usa ka non-uniform personnel sa PNP ug mao'y nagda sa bass. Samtang sa drums, si Peter Adanza uban kaniadto ni Jethro Tampos. Sa last quarter sa tuig 2002, gisugdan sa banda pagsuwat ang ilang mga kanta sa album nga Istorya Isla ug nahuman kini sa tunga-tungang bahin sa tuig 2013. Sa pagkakaron, motukar sila sa nagkalain-laing mga resto bar sa dakbayan sa Dumaguete ug sa Sugbo. Matod sa vocals nga si Wenceslao, usa ka dakong hagit kanila ang paghatod sa mensahe sa ilang mga kanta. Sagad sa mga sikat nga Bisayang kanta, giagi man og komedya sama nila ni Yoyoy ug Max Urban. There's really like Manila imperialism. I mean, they're always dictating development in the countryside. Pag if we might as well himog original nga music, but kung himo na lang itag binisaya kay murag mahawngan niya matabunan na ta sa kadaghan sa in English, sa kadaghan sa Tagalog. Panghinaot karon sa grupo ang paglambo sa Visayan artist, ilabi na kay Bisaya usab ang umaabot nga presidente. Mao pa ni atong gusto ang kulang para makumpleto kay kanus-a pa kaha. Luan Merondina, Balitang Bisdak.